Kinapula naman ta sa piniritong buwad, ato kining i-level up sa pinaagi sa pagbutang og sabaw ug mga lamas niini. Ginahimo pud kini sa akong lolo ug karon akong suwayan sa pagluto. Ito nang gisahon ang mga lamas, depende na ninyo kung unsa ang inyong unahon. Samtang gigisa ang mga lamas, akong gihuwat ang kamatis nga malata para ako nang ilunod ang mga bulan. Paghuman o butang sa mga buwad, ato kining hinay-hinayon sa pag-ukay aron dili kini madugmok. Ako na pud kining gibutangan og tubig ug ako na pong timplahan sa asin ug sa paminta. Ato na pud kining gitakuban og uhuaton nga mubukal. Starch akong gibutangan og suka, asukal ug sili. Ug mauna na ang finished product sa ato nga giluto nga buwad. Mga unta,